Muna akong mga kauban, manginas may paingon. Nag-alis nga ako sa kwan, tubig na. Kasi kapisikan akong paingon na may gunasan. Dra sa akong kami dahil sa nasa kay manginas at kami wala di kayo ka balong manginas para gani ma sorry ra katong gihagal og panginas di day kinason ang kinason na iyang gikuha kanang way unod ug kawin. Sige o tuwara mong isa ka kauban pagkakarag pangitag kinason na way unod ug nami karon diri sa inyong nakitan ha nakitan pasod ang hata anang yung giban pangita ay nakitan gamay ra kayo matanaw do sa imong kuha unsay tawagan na kaning lumulumo lamay kaya na siya. Oh. Mga dong say Ay wala. Na di ka kabalo mga kuan dong. Ning kinason. Nara. Lumulumo. Ara lumulumo. Oh. Ara kadto tipason. Dali din. Asay mong tukog. Wala ko tukog. Dali asa mo lumulumo kay tipason. Pason ka lang. Tara. Dako. Kabalo mga lumulumo. May pa ko kita. Narao. Lumul. Kani akong gitudlo mo ni makaon ni siya. Oh. Makaon ni siya. Tusukan man tukog para kuan. Maawas yang tinaiba. Oh. Oh. Dito sukag tukog. Ayaw, hiwi ay isintro. Unsa man ka mura man nagilitson. Ngitap ako. Nagkapasit daw siya. Ha? Ang unsa? Ayun na ako ah. Gago na natin kayo. Tura, kita na po. Kita na po lumo-lumo. Okay, laro. Aman. Okay, laro. Kuha. Sus, wakak kita oh, nasa yung kamot doon. Libat. Aman. Kaya ba? Murag bato, color. Ala, dugayan na kitan sa lumo-lumo. Aman. Eh, nasa imong atubangan raw, nasa imong anino sa ulo. Ay ano. Dili. Nigilit ra, murarag kuan. Aman. Murarag bato. Aman. Lagi, hapit na na. Aman. Tara. Ano? Nasa kuan, anino sa cellphone. Nasa anino cellphone. Tawag do. Cellphone ba? Tara oh. Kana. Oh. Kami karon dire sa unasan. Tura mong isa ka kauban. Oh. Nako nakitan, kinason. Kuha ang kinason. Asa. Kuha po ang kinason. Lumbanay mo kung kinsa yun na makakita. Asa. Okay dire. Karon akong video ng kinason. Duha. Ara. Di na mao, nindot na ng kinason. Wala tira. Nantawa ang video. Asa nagtungod. Ay ara. Eh. Ako'y nag-auna. Nayunod. Naa. Sure ba? Lagi bugat mo gani. Okay. Ito akong nakita na akong pakuha sa bata. Dala alo ko.
Pag namong isa ka kauban, asa na to? Ba? Kuwara. Nga to, ambot na sige pangita na. O, din. So may sobrang na kung kuhan, ang watang tuyong, diba? Sako. Magdalag sako. Yan po na ito ng kinason. Tara! Tara! Tulog yung sipon. Ayaw, ayaw, ako lang. Okay na? Ano para? Okay. Uy, magtapok man ang tuyong. Mamang isa ka kauban na siyang kulalan. Tuwa pa sa kayo. Pagkaroon kung ano isal, pangitag tuyong. Nakita may tuyong. Tapos umot lang ano kung magkakita pa may kay wala lagi klarong kuan. Kita na tuyong. Suwake, mangitag suwake. Ha? Sama na. Sama na. Ha? Suwaki? Nakita ko kayo lagi. Ikaw mo to. Salong-malong. Kuwara ko. Taman. Buang kalangayan po di mo eh. Oh, basig na ikuan, na ituyong. Ito, saan lagi no? Yan ang kumain. Ini sa puto. Ano? Ha? Tara. Ay, di mo matunog. Balinda. Uy. Ano kaya ito yung dire? Ito. Ito taba. Ito taba iba na rin ta. Ito ta lapit sa sentro sa kamera. Ah, dito na ganito pa yung ay basa ka. Ayaw, ayaw mabasa ko. Gunit lang. Nakita mi tuyom dire kay muha lagi mi nyawa. Wangan kita tuyom. Urot. O dito oy. Sige, bye-bye. Unay kanon no. Kuhain ninyo, kaunin nyo, basta gutom mo. Nakakita sila kuhan. Ito yung kuhan na nabiyaan sa tao na nanguha
sila tuyom. Kaon pa kaya. Lami Di ko pa. kaon ay basi kulang ra na ninyo ba. Kaulang Hello, tingnan mo. dagkuha sa unod no. Grabe. Nangaon sa tuyom. Ako makaon ta ko kung may ramon gud basi kulang ra kaya sa ilaha ba. Okay sa inyo. Stop na po ang video. Next video na po. Bye-bye. Babing, Inak ko. ikaw na. Inak ko magkaon. Ano man? Tugnak ko. Busog na ka? Toy, ako ikaw na na. Inak ko. Toy, ikaw na na. Ay, hindi nyo karawa. Ito sila mga on. Okay. Stop sana kung video. Kaya makaon ko. Anong tuyong ni ang kulalan. Mana. Mukhaon ta ko. Sabi na ko, di sila mga on. Wa naman dahil. Gihurot ng kudalan. Klaro. Uy, dapo. Ay, hindi na makaon. Uy, tao. Sige. Hindi na makaon. Bye. Ingon may karon dira sa akong likod. Dira may ingon kay kita agi magtuyo mo kung may tuyo mo kita gud. Ang balhin mi sa pikas bay-bay tungod. Dito pangawasin ko sa video. Bye on ron. Okay, bye. Okay, mga on na may soda mong ang among soda na kay suka.
Mo ka nang gibuhat ng kulalan. Buhat siya bangka-bangka na corals ay na kinason. Ay natanggal sayang. Ram, butaw diri ay. Yeah. Ay shit, complete. Ara takling up. Ay mabasa ang kamera. Ala, labas pa. Ala. Dali Jen, diri ako. Oh, ha, madamling ko ha. Kuya, matay na kayo si Kuya. Alam ko. Oh, tamlay ka. Ito. Maya, dito po. Matulog ka niya. Og mamauli lang kami pahingon kay. Sige. Pahingon lang kami mamauli og sa akong kauban na murag